Mama, niluto sa among sikok. Nga gwapo. Ayan, may kayo mo. Trained by Ate Ina. Ito lang, original nga sikok. Bisig hiwa-hiwa. Pwede bantay. Haro sa kamunggay. Tulay ang naluto. Wow, kalam. Bantay sa ituglukan. Siya pinagpanit. Ano yung newly trained chef cook. Ito na guys. Wow. Among chef ko. Tumaw na gid siya muluto. Pasok ka man, pasok. Ito pisa. Napaso. Ang newly trained, napaso. Wow. Okay. Kung man ang ito yung crispy gamay mo. Hi. Para labi ini crunchy ba. Crunchy. Try na ko ang luto ni Kuya. Yes! Lami ah!